Daghang mga babayi nga nabuntis tungod sa mga pakyas nga saad. Oh! Tinuod yun na. Mingon ang lalaki nga nagugma ko nimo day. Miss kag unsay mahitabo. Dili gyud ikaw biyaan. Dili gyud ikaw pasagdaan. Kay ikaw ang nag-inusarang itik nga gakaang-kaang sa hawanan ni ining akong pisakan kay gipamlugan. Munay gakaang-kaang day kay gipamlugan. Ako gyud manubag sa imong ginikanan. Tuguti lang ko. Taga-ilang yun ko og tsansa na. Taga-ilang yun ko og tsansa nga makapadayag ni ining akong gugma sa imuha. Panindigan god tikaw. Higugmaon tikaw sa kasakit, sa kapait, sa kalipay ug sa kahamugaway. Mao gani akong panaad kanimo inday. Birahon kong mga bulan. Birahon kong mga bituon. Halupon kong tanan. Ihalad ko diha sa imong atubangan. Sus, grabe kay mga panaad. Ang babayi pod kay inosintihon. Nitoo pod kay at suyunon man pod. Nitoo pod siya sa mga pasalig sa lalaki. Na, nitoo pod sa mga pasalig sa lalaki. Di gisugot niya. Trato na sila. Pagkahuman, pirti ba ni mga lalaki? Mingon day na dito nga. Katilo ako. Kay para makasigurado gyud ko nga ako gyud ang nakauna sa imo. Ayaw ra jud ka balaka. Walay makahibalo. Ato rani. Ikaw ra gyud ang mag-angkon sa akong lato-lato nga dugay na natong gitipigan ni akong brief nga gisi nagbilahan. Oo pa ni babayi. Too dayon kay mantas ko ning mga lalaki mo buhig mga panaad. Ilaliman kag ikaw ra ang nag-inusarang itik nga gakaangkaang sa akong hawanan kay gipamlugan. Oh, di too. Halkan sa buna. Timaan sa respeto. Halkan sa aping. Halkan sa pikas aping. Pag matuod nga nagugma gud siya kaayo. Human, gihalkan god ang ngabil aron kuno iyang matagamtam ang katamis og tinuuray sa iyang gugma ni Inday. Onya kay nilahos man. Kay gilamian man. Oh, dito na nabugto ang tanan. Kay ningon man si Dodong. Ayaw kabalaka. Ayaw kabalaka. Kay dili nato ilahos. Inigabot na sa takna. Nga hapit na gyud. Ako orang ibton. Mugunay akong panaad sa imo Inday. Nga di gyud ko ka akong makabuhat ni mong dautan. Ako orang ibton kong hapit na. Sos! Nisulirat mang mata. Nituyok naman ang solar system. Gilamian naman. Wa man naibot. Nalahos man. Kinsa pa man intawoy makaibot kung nisulirat na ang mata. Unya ikaw po diring gabila ka diha. Di na po kakapamwirsa. Kay gilamian naman po ka. Di pagkahuman. Naon sa man. Nilahos siyang kabulan. Pagkahuman. Kay naa naman, niburot namang tiyan. Gibiyaan. Dahil yung mingon dyan ng mga lalaki. Dili ko mo angkon anak. Basig dili ako anak. Owa na. Mahay na. Impas na. Lato-lato pa more. Mauna dihang ayaw gyud mo og pasagad og tuo sa mga pasalig. Kinahanglang bright gyud ka. Kay ang mga lalaki, mas bright pa na sa imuha. Laruha kung imong desisyon sa kinabuhi. Bila ka now. Mahay later. Ay! Uy! Lagot yun ko ninyo. Laitan ko ninyo mga palopian shop. Na